Guys, dugay jud ko nakamukbang. So mga unta ang amuang ang amuang gipalaman karon is the lolits or the nesa and then balanghoy. Dayon na atay dayok nga arang kalami sa dayok guys. Sobra kayami. So mga unata di na maglangay-langay. Kyra, hello ma'am. Mega shoutout kay Ma'am Kyra. So yummy talaga. Nabaw pa ang kwarta gidunol sa ilaha. Nagkabalo mo unsa akong ginunol sa ilaha. Ang ako ang serbisyo ug ang gugma. Sulit. So yummy talaga guys. So yummy. Robot shout out ba? So crunchy. Naku allergy ha pero taom ako ka. So okay. So kag allergy. Congratulations sa mga bagong napili nga official, no? Support ko ninyo. As always. Mami kabalban akong kaag ng ano, Laog ko kung niya. Maring halo po. Maring siya sila. Ayun diya. Terus buat kamuting kahoy po. Yes, kamuting kahoy among gikaon. Nag-video sa kumaha. Yes, kamuting kahoy gikaon na mo. Oh, glorets gang. Oh, kana. Oh, pwede rin. Charang! So, grabe. Nahulot yun ako yung guys. Na Cecilia. Na Cecilia. Saba ba sa iro? Ja. Hi, shout out kay Ma'am Kwanza.
Bahala. Bawal unay kagidahan. May kayo. Diba? Walay bawal-bawal. Ginoog ko. Bawal-bawal. Hapit na po ang amo ang exam sa hapay na. Laban sa niya. Tambal sa mga kagid guys. Kaon mo. Guwapa ko din yung camera. Hi Lois. Sir Luigi Batang Laagan. Hello, may hapon. Jebs gamay ra Jebs. Ano man? Sir Christian! Busog naman Busog na. Busog na yun siya, di na makaya. Thank you guys. God bless. Nag-upload po ko sa YouTube karon kanya akong gikaon. So, while ga-live ko is ga-upload po ko sa YouTube. Thank you guys. God bless.